Hugot nga ipatuman sa Davao City Police Office ang pagmonitor sa mga INS sa Davao City sa pagsiguro nga malikayan ang mga insidente nga malambigit ang mga minor de edad ilabi na ning nakaduol nga selebrasyon sa Valentine's Day. Sumala ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon, kanunay ginapatuman sa kapulisan ang pagpahimangno sa mga establishment owners nga gidili gayod ang pagpasulod sa mga minor de edad sa mga inns, lodging houses ug bisan sa mga hotel nga walay kaubang hamtong o dili uban sa ginikanan. Nagtuo kini nga nasayod ng daan ang mga establishment owners labot niini nga balaod uban ang pagpaklaro nga pasakahan gayud nila og kaso ang si bisan kinsang mo violate niini subay sa RA 7610. Pag-awhag sa DCPO ngadto sa publiko nga motamod lang sa ipatumang balaod sa syudad labi na ning Valentine's Month aron ma-celebrate ang gugma nga malinawon ug malikay sa mga silot. Katropa, kaping nga healthy dunig latatayan ng collagen imong gipangita mag Zanton Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayo sang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.